Lord is good, His mercy sure. The Lord is good, His love remains. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Santa Maria, ina sa Diyos, iwan po kami may makasasala. Sa oras ng kamatayan. Mayroon sa sinugdan, karang sa gihapon, sa kapatigan na tanan. Amen. Ang mga misteryo sa kaligtasan. Ang mga misteryo sa kaligtasan. Mga pagkaligong parang nabuhay sa anak sa Diyos. Bunga sa misteryo. Pagkain sa prago sa Diyos. Ang mga mga marami sa langit. Pagkain sa nilimanan. Tumagay sa mga ilang harapan. At ang mga ginasasyo, sinusuratan ng iyong sa langit. Alam naman sa kaladlaw at kaladlaw. Sa iyo kami sa kaladlaw. Hindi mo kami tuyan sa katulungan sa inyo sa kalipay. Mao ang pagkatayo sa Panginoon sa Kristo dito sa Tibong. Maraming
Manato sa langit, pagbayad ko na kayo namin. Wabot na namin, iwan din ganoon. Nato na lang ang ipagbayad ang masalita namin sa langit. Ang kalano namo sa matagal na uya, kay kalamo sa runad nawa. Upasayluwa kami sa mga sala, ingo nakapasaylo kami sa nakasalakan namo. Kung dili mo kami itudyan sa pangalay, sinulungan, wasa kami sa dawatan. Amen. Pinahang sa kanila yung panatang, ikaw ang puno. Alak sa pagkahalo sa kanatang. Alak sa pagkahalo sa ito, at ang pagkatata sa iyo. Nanalambagan sa latos, Espiritu Santo, sa paghalo sa pagkahan, paniwala sa pagkausap, at nadalas ko ang pagkakasara, nabanto sa pag. Pinahang sa kanila yung panatang, ikaw ang puno kami. Alang sa kahapsara sa mga kapalitan, sunod sa mga butas, sa butot at punsyon sa nakabatatang mga nasod, pag-umbot, kababayaan ng pasiguro, ang kapitasok sa kamalibara, aring mahata ang kapintasan ng kapababaw ng asisya o kalina. Ating iwan ko. Kaya sa kanilang panatang, hanggang po ako. Alang sa pangyayahan at sa mga presos sa klima, tungod sa mga kalakadan, mulay, at pagkat mga sinato, malamdagan ang pasakataw sa pagkasunod sa pagkasunod sa mga anak, sa pagkasunod sa mga pangyayahan nagaan po. Inaan sa kanilang panatang, hanggang po mga alang sa kasa sa katalingan po sa pangyayahan. Alang sa mga sa kasi nga babasakot o kaya nga panuha sa pagsabisto na walay balat sa kalakson. Ilabi nga ngayon talaga sa kalasot sa kanyang nagaan po. Sinaan sa kanyang panatang o ganito sa kanyang. Alang sa mga panahon at sa katalingan. Sa panahaw sa kanyang kanyang, taliwanan sa mga presot na nagkalakaksa sa kabagat sa kanyang. Kapagkat ng paghugot ang hukma, pagsabita at pagpasalila sa matang pamilya, kanyang nagaan po. Pinaan sa kanilang panabang hanggang sa alang sa atong mga kapatanahan, ang nakaraan na nakatagal at kasya, sa balata o sa lupan, tungkol sa mga hapit sa nilito o panahon, nakatapya bukas sila sa tigas sa pagkaksyon sa akong kasya. Kaya, pinaan sa kanilang alang sa mga kasya na pagkakasyon tayo, sa mga salita sa kanilang mga ito, pangalawa sa katawag, pagkalaan sa lahat ng pagkalaan, pagkakulang ng pusta, kanyang nag-aaral po, lumayan sa kanyang pangababat, ipahal po na ito. Alam sa isang mga patawag na sa mga ulit na buhay. Alam sa pangalawa ng pagkakaan nito, kanyang pagkakaan ng pagkakaan, kailang mga pagkakaan sa mga ito, marunong sa pangkakaan. Pero parang sa mga bago sa pagkakaan nila, pagkulang sa mga personal. Sa panahon, kanyang nagaan po, sa kanilang pangalagaan po na po. Alang sa paglanggol sa edukasyon, hindi lang kasi panahon ng pagkakaan po, alang sa lugar ng pagkasyon, at balaan ng edukasyon sa pagkatari, at pagkari sa tulisyon. Ang antalo sa puso sa nag-antos na kalimutan. Kami nagaan po, inahalas ko kanyang may pangagang nag-antos sa kalimutan. Alang sa justisya, parewas sa nagkabakaran, sa mga biktima sa justisya, at kung nalalasigon, madagdawag sa biktima sa pagkasal sa mga barko, makagawa tayo sa pagkakaroon o sa autanganitan.
Ang tema karon, Our Mother of Perpetual Health, guiding our devotion, strengthening our mission. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon diha ni Kristo. Malipayon ug mapasalamaton kitang nagkayusa karong adlaw, isip usa ka pamilya ug katilingban sa pagbalatanay sa ikalima o parochial fiesta sa atong pinanggang patrona, ang atong inahan sa kanunay panabang. Sulod sa 5 ka tuig nga panaw, isip usa ka parokya, giputos kita sa iyang walay pagpalong nga gugma ug panalipod. Karong tuiga ang atong kasaulugan nagdala sa malasigong tema, Our Mother of Perpetual Health, guiding our devotion, strengthening our mission. Nga sa ato pa ang atong inahan sa kanunay panabang, naghiya sa atong devotion, nagpalig-on sa atong mission. Pinaagi niini, gipahinumduman kita nga ang atong lawong nga pagmahal ug devotion kang Maria, dili lang usa ka pag-ampo, kundi usa ka hagit sa pagliho. Giabisan kita sa atong inahan sa pagpaduol sa iyang anak nga si Jesus. Ug gikan ni ana nga pagsuot, gipalig-on kita aron mahatagag katumanan ang atong misyon, ang pagkabuhing saksi sa iyang ebanghelyo diha sa pagpangalagad o paghigugma sa isig katawo. Karon samtang magsaulag kita nining santos nga misa, ihalad nato ang atong mga kasing-kasing nga puno sa pagday, pagpasalamat ug mga pangaliyuko. Mangayo kita og grasya nga pinaagi sa iyang inahanong paggiya, magpabilin kitang matinumanon sa atong misyon sa pagpakaylap sa gingharian sa Diyos. Ang mangulo sa atong kasaulugan karon mao ang labing talahurong Jose Aranita Cabantan, Didi, Doctor of Divinity, inubanan sa atong mga kaparian. Palihog manindog uban sa mga kasing-kasing puno sa pagday. Atong awiton ang pasiunang awit.
Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo maanaa kaninyo. Manaang sa kanin. Mga igsoon, armandang kita pagsaulog din Santos nga misa, ubasab sa itong papasilugog sa mahal na Virgin Maria, inahan sa kanuning panabang. Ato sa karong hinusulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Diyos. Mga magkagabaan sa kanan. O kanilang mga isun. Nagkalakas sa kong kapulihan. Sa unang sa ulong sa buhay. O sa wala ang buhay sa ginagawa. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa na nga buyo ako ang Santa Maria, kaginay ulay. Sa panahon ng Anghel ng mga Santos, o kanino mga igsoon, kami kong ihambok sa Ginoo ang atong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos, magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, ito sa langit. Maria,
imong mga anak, aron maglakad sila diya sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, o bantay kami diya sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog mangitod alang sa liturgiya sa puno. Buot mo dugang selesiyo o kondisyon sa iyang pagtubag. Ipasagot siya nga kinahanglang musunod siya sa Diyos sa walay pagbutang o kondisyon. Isip usa ka taong gawas nun. Ang unang pagbasa. Gikan sa ikaduhang pasahod sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, si Eliseo miadto sa sunam, diin magpuyo ang usa ka babayi nga dato. Giagda siya sa babayi sa pagkaon. Busa, matag-ag niya ni adtong dapit, muhapit kayon siya sa balay sa babayi aron sa pagkaon. Ug ang babayi mingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kini higdaan, lamesa, silya ug suga, aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni Ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawa. Ug si Eliseo mingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gehazi mitubag, wala siya'y anak, ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siya balik. Sa diha na ang babayi, si Eliseo miingon, sumad karon, magkugos ka ng anak nga lalaki. Ang babayi mitubag, dili ka na mahimong sir. Propeta sa Diyos, ayaw akong tiawin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan.
aron paghimo kanato gawas nun gikan sa atong mga sala, kahapon ug sa tanan nga nakabahin-bahin kanato. Ang iyang espiritu sa kagawasan mahimong buhi dinhi kanato kung kita mahigugma ug maalagad kaniya. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayon kamo nga sa pagunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa may mayaong gahom sa Amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Iniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos, palihog manindog alang sa pagpasidungog sa Santos nga Ebanghelyo. Nakadawat man kamo sa bungag sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mausa kaninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Hinayang ka o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyahang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an Ginoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios,
gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom bisan na nagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog pagpabilin sa pag palihog pagpabilin sa pagtindog aron sa panalangin sa atong obispo. Okay, pwede mo naman. Pagpipisgan na itong tanan, atong pasalamatan o dahil ng Ginoo sa paghatag kaniya kanato sa iyang inahan, na ato sa mga inahan, ang mahal na Birhen Maria, inahan sa kanunay panabang. Diya sa atong mga pagbasa karon, labi na sa atong Ebanghelyo, gisgutan diha ang atong mga buluhaton isip sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo. Naghantong ang mga buluhaton gisaysay sa atong Ginoo sa Ebanghelyo. O sa niini ang popular kanya tumadungog, kanayon na atong Ginoo, ang buod musunod kanato, nanglan magpasaan siyang krus matag-adlaw, magdubilig siyang kagalingon o musunod kanato. No? So, doon na ginay mga bulhaton. Kung kita gitawag ng mga Kristiyano so sumusunod sa itong Ginoo, we cannot be crossless Christians. Kung gusto tagwalay cross na Kristiyanos, dili na ta Kristiyanos. Doon na cross na atong pasanon po sa atong kinabuhi. Kanang ipadayag sa atong Ginoo, atong identity, pagkakita itin Kristiyanos, nag-cross sa atong kinabuhi. Usahay-lahay lao atong pagsabot, o lahay atong pagsabot sa krus. Nagpasabot kini problema, suliran, mga masagun siyang palasonon sa pamilya, nasod, personal man na problema, atong pasabot o krus. Apan sa napasabot kini sa atong cross, sa atong responsibilidad sa atong pagpuyo isip mga Kristiyanos. Pagtuman sa kasuguhan o kabubuton sa atong Ginoo. So, dili kita pwedeng walay cross, duda kita cross. Andang musunod ka nato, magpasan sa cross, magdumili sa kaugalingon o musunod ka nato. Unang panamina nato sa pagkasumusunod sa atong Ginoong Kristo, atong mahal na Birhen Maria. Ang mahal na Birhen Maria, gitawag nato sa simbahan, the first and preeminent disciple of Christ. Ang una, ang pinaka modelo sa mga disipulo ni Kristo. Sa iyang kinabuhi ni Mama Mary, sa iyang pagsanong sa gabuton samahan, may mahimong inahan sa atong Ginoong Kristo. Iyang gitahan ang iyang tibuok kinabuhi, pagtuman niini o pagsunod sa gabuton sa Ginoo, pag-atiman, pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Kung sa man ang mga palasanon, gipasan sa atong Ginoo, gipasan po nini Mama Mary. Dili sa yon ang pagtawag kaniya mamahimong inahan sa atong Ginoo Kristo. No? Pagkahibugso pa lang, pagkatao, asa na daw ang atong Ginoo sa pasungan.
kapos tayo na lugar na tao atong Ginoo. Sa pagkatao na, doon ay panglutos. Dili sa yon ang kinabuhi ni Mama Mary siya pag iyon, ingon matuman din ni kanako, sumala sa imong pulo. Daghang sakripisyo, yagian ni Mama Mary. Kung sa katapusan, pinakataas na sakripisyo diya sa tiilan sa krus. Kinsa mang inahan makaako magtanaw sa iyang pinilanggang anak, gisilutan sa kamatayon nga walay sala. Apan atong mahal inahan, nag-ambit hapon sa krus sa atong Ginoo. Nag-ambit sa kasakit sa atong Ginoo. Naa siya nagabarog sa tiilan sa krus sa atong Ginoo. So siya din ang itawag nato sa simbahan, the first and preeminent disciple of Christ. So siya yun ang atong modelo sa pagkadisipulo ni Kristo. Wapon siya mo surrender. Ngunang ang pagulagway ni San Juan kaniya, nagabarog siya. Wala siya maluyag at wala na siya musunod sa atong Ginoo. Hangtod sa cross, nisunod si Mama Mary, nagabarog sa tiilan ni Kristo. Pag dumili sa kaugalingon, pag ingon niyang matuman din ang kanako sumala sa imong pulong, siguro usip po sa kabatanon, nagkapatog-damko siya sa kinabuhi. Apan kay gitawag siya mahimong inahan sa atong Ginoong Kristo, iyang gihikling to nga mga personal nga damgo o gituman ang kaubuton sa atong Ginoo. Pagpagamatay sa kaugalingon sa atong ingon, samtang nagbitay ang atong Ginoo sa krus, sa iyang kamatayon, doon na po yung kamatayon na nasinati ni Mama Mary. Kita ba itong salida ng kapasyon? Itong si Mel Gibson na ang director, kunyang actor si di ba? Nindot ka itong The Passion, labi ng tanawan na ito panahon Semana Santa. Pag-abot sa paglansang sa krus, nagbarog ang atong sumahal nga Birhen Maria diyan ilan sa atong Ginoo. Sa balaang kasulatan, wala siya gisulti. Nikumot ni ko siya o balas niya gikumkum, nagsulpong sa iyang anak. Apan sa maong salida, gibutagan nila pulong ang pagbarog ni Mama Mary dito sa tilan sa atong Ginoo Jesucristo. O ang salida na kanayon, si Mama Mary na kanayon, I would like to die with you, my son, bone of my bones, flesh of my flesh. Gusto ko mamatay, uban kanimo akong pinalanggang anak. Kaya ikaw, bukog sa akong bukog, unod sa akong unod. Kaya nga itong Ginoo Kristo na tao baya, kung nag-ampit sa itong pagkatao, pinaagi ni Mama Mary. Apan makita nato ang pagsutong ni Mama Mary sa anak, naingon siya, gusto ko kong mamatay uban kanimo o akong anak. Bukog sa akong bukog, unod sa akong unod. Kaya ba ang atong mga kasantian kung yun ay upanaw sa atong pamilya? Di ba? Usahay gusto ko itong uban sa atong minahal sa kinabuhi nga nag-una ng kanato. Nagkadumdum ko dito sa istorya sa Claveria ba? Nagkapuyo ko dito sa katong pari dito sa Father Garcia pa, Jesuit, na ilang kurbinto doon sa simenteryo. Kung natin, natural ba na ito maghilang mong kita, di ba? Labi siya mga inahan, mga hagwan, mga babae, dali kila mo hilang. Kunya, hinahilad na mo yun, pag ay gusto ko masunod di mo. Kaya itulod na mas kumbawan sa lubong. Hindi mo niyo mo na babae, sorry. Ayos sa. Rata lang mga bunga sa atong emosyon ba? Na gusto ko masunod kanimo. Apan po, pasabot ka itong salida sa misyon, the passion. Ipakita dito, si Mama Mary, sa kamatayon siya anak, doon na po'y kamatayon na iyang nasinati siyang kinabuhi. Bukos kayo na pagtugyan sa kinabuhi alang sa atong Ginoo. Munang itawag siya the preeminent and first disciple of Christ. Musa dito biya sa krus, dito gi-intrigo si Mama Mary, mamahimong inahan natong tanan. Sa pag-ingon sa atong Ginoo,
babae, aniyang imo anak, anak, aniyang imo inahan. Siya giintrigo kanato ng atong inahan. Inahan sa kanunay panabang. Sa kapagdagog ng Mama Mary, sa madagog man sa atong mga panginahanganon kung sa mga krus sa atong kinabuhi. Apan pinakadako yun nga gihatag ni Mama Mary kanato nga grasya, dili usa lang mga butang, kundi ang pinakadako nga grasya nga gihatag kanato iya mismong anak, ang atong Ginoong Jesucristo, mahimong atong manluluwas ug atong manlulubos. Kana ang pinakadako nga grasya gihatag ni Mama Mary kanato, wala na tipigi. Ngani sa imaheng siyahan sa kaniyang panabang, ang tudlo ni Mama Mary tuwa nagpunting sa bata. Wala magpunting siyang kagalingon, nagpunting dito sa bata. Nakita ganuyon niya ngadto sa iyang anak, ang atong Ginoo Jesucristo. Kana ang dako nga grasya gihatag ni Mama Mary kanato. Ato piling na sinati una sa bunyag, matupalisan kablo sa ating kaduhang pagbasa. Sa bunyag kita makaampit usab sa kamatayon ni Kristo. Kamatayon sa pagpakasala, al mabuhi kita sa bagong kinabuhi diyan ni Kristo. Apan sa atong pagkinabuhi, umanadawat nato ang grasya sa bunyag. Adlaw-adlaw ba nato nga puy-ani. Kinahanglan mo pangamani Mama Mary, kasama niya, nagmatinuanon sa pagsunod sa kabuton sa atong Ginoo. Sama niya, mahimot ang matinuanon po pagsunod sa kabuton sa atong Ginoo. So, sa bunyag na dawat na nato ning grasya nga makaluwas. Apan ato po ning bansayon matag-adlaw sa atong kinabuhi. Dinasig sa Espiritu Santo, pinaagi sa pangaman ni Mama Mary ug mga santos, at mapuntan kung kita mamahimo po tinuod ug iunay nga mga sumusunod sa atong Ginoo Jesucristo. Kini ang dako nato ang pasalamat ang Mama Mary. Gawas na ato masinati ang iyang mga panabang sa bisaon sa krus at ipadangat na tukaniya natabangan ta sa pagpasaan ini apan ang pinakadako gayon nga makalahuti ta pagpuyo sa atong pagkakristiyanos makag-adlaw sa atong kinabuhi. Dinako kalimtan katong kisandian namo sa pagtulong-tungha pa sa college pa. Doon may subject na tanan mi baksak sa midterm exam. Kung lisod kayo, nalisod kayo mabaksak, no? Kay dili ba kayo na ang vision na balikan ni mo ng subject. So, usa nakahatag na mo kalingon, kada Merkulis at tumami sa Redemptorist Church sa Cebu. So, ampo sa Mother of Perpetual Health. Apong padalag kami niya mong intensyon nga kabangan kini Mama Mary nga makapasal mi sa subject. Kaya kung mapaksak mi, di mi magkakuha gain na subject niya kako kay sakripisyo sa itong mga ginikanan. So, wala maingon na wala na mi magtuon. Padayon sa pagtuon, apan padayon mi sa pag-ampo sa Ginoo nga sa pinaagi sa pangaman ni Mama Mary, Perpetual Health, inahan sa kaniyang panabang. Makapasal mi. So, sa grasya sa Ginoo, nikapasal mi tanan. So, kanang gamay na mga panginahanglanon. Apan makita nato kung sa kasuod si Mama Mary dias atong kinabuhi. Kung muduol po ta kaniya, kay pinaagi kaniya, mapasuod sa atong kinabuhi ngadto sa atong Ginoo. O kung kuno si Mama Mary, kuno'y mohangyo sa atong Ginoo, dili kuno kabalibad si Jesus ang iyang anak. Tinuod mo na, mga inahan? Kung mga anak mohangyo sa inyo ha, dali kayo makauo ang atong mga nanay sa pamilya. So munang alam ka nato, mga Pilipino sa suod kayo si Mama Mary ka nato, isip inahan sa kanunay panabang. Usa pa salamat sa Ginoo sa paghatag niya kanato nga atong mahal na Virgin Maria, mahal na inahan.
nga sa kanunay mas masuot sa pag-ayo atong kinabuhi ngadto sa iyang anak atong Ginoong Jesucristo. Kinaawa pa. Palihog manindog. Magatuo kami sa usang Diyos, ang amahan, magagagahon sa kanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa kanang mga makita o di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang buktong anak sa Diyos, di anak sa amahan sa wala bay katuigan, ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag, matuod na Diyos, ikan sa Diyos na matuod. Jangan utas sini ang kanan. Pag-alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya ikan sa langit. Ikan ni Maria nga ulat, ug nahimong tao, tungod ka na kung ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay o ilubong. Sa ikatulong adlaw labanan siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron pagpupong sa mga puli o sa mga minatay. Ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magkahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti sa mga propeta. Natuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagilapit sa kapasayloan sa mga sala. Nagpapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas o sa kinabuhi ng kalibutan. Amen. uban sa pangama sa putli uyamot at kasing-kasing ni Maria. Mudangog kita sa mahan alang sa atong mga panginahanglan. Sa matag pangamuyo kita moingon. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga ang atong simbahan, dili unta mabilanggo sa sistema sa gahom o sa bahandi, kundi mahimong mapaugsalon o malagarong simbahan nga gawasnon alang sa Dios o sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran malingkamot sa pagpatunhay sa matuod nga kagawasan o kalinaw aron ang mga lungsuranon magpuyo nga malinawon o puno sa kasiguruhan. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga maangkon unta sa tanang katawhan ang kagawasan gikan sa pagkaulipon sa pagpakasala o maningkamot sa pagbag-o sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga ang mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, madangatan unta sa kalinaw sa labing madali, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa malinaw nga kahintang o tinuod nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga daghan pauntang mga tao ang mutabang o dasigon aron matuman ang proyekto sa pagtukod sa atong bag-ong simbahan diri sa Bara. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Nga ang mga nangamatay nga misunod kang Kristo makabato na og higpit nga kagawasan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Putli ang kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Lamit ng amahan, imuwa kami mahisama kang Maria
ang samputling ang kasing-kasing, hingpit nga naigugma ka namo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa Eucharistia, atong andamon ng atong mga grasa.
ako kamor ng ako ang inyong sakripisyo, gawa panunta sa Diyos na mahal, makagagahong sa tanan. Lumatunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdalik o himaya sa iyang ngalan, ang usab sa atong kapustanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makadnayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo na kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos na mahal, Diyos na tunay makagagahong sa tanan. Ang ngayon patanong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay kini katingalahang buhat, nga pinagi sa misteryo sa pasto sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sana o sa kamatayon, nganha yaan ang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga bali, lungsod nga balaan, o katawhan nga iyang kaugalingon. Aron ang among isangyaw sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangitni, nganha sa matahong nimo nga kahayag. Busa-ban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikaso mihatag niini kadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawala kini ninyo matanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og biingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan, bita niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala o pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nanigpan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga ngayon mo atupang o bualagad kanimo. Imo kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Ginomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Ibuang nga mahimpit kami diya sa dugma, uban ni Leo ang mong Papa, ni Jose ang mong Bispo, ug sa tanang mga pari. Hinunduhi usap ang among mga igsoon nga namamatay, malungon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dagat lang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naon. Kaluhi kaming tanan, himuha kaming anayan na makaambit sa kinabuhing tuhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw na dayon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ubiha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon pag-ako kita samahan at gamiton ang mga pulong, magitudlo ka nato sa atong manunugod. Kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kadunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, amo manunugod. Amen.
ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kung dili ako salig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Sa kanimo. Ato karong ipakita ang timbaan sa atong panaginip sumunod. Happy Fiesta! ang kordero sa Diyos na nagawakdang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita karon pinapit sa iyang bangkete. Ginoo, pila ko ang kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa pagpangalawat.
magpaambiton sa kanamo sa imong kinabuhi, o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma anhi sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihong manungkol, alang sa pasalamat o panibalo, atong tawagon ang atong PTC President, si Sandra Flores. Mayong buntag ka natong tanan. Viva inahan sa kanunay panabang. Happy Fiesta Parokya sa Our Mother Perpetual Love. Viva! Sa ato ang mga dakong pasalamat sa Ginoo sa atong mahal nga patrona inahan sa kanunay panabang for the strength to sustain us gikan pagsugod sa unang nobena hangtod sa kasaulugan sa kapistahan nga nagdala sa tema Our Mother Perpetual Health, giya sa atong debosyon, nagpaligod sa atong misyon, atong palakpakan ng atong mga kaugalingon. Salamat usab sa ato ang mga lectors, acolytes, sa ato ang MHOCO, sa ato ang choir, ang atong grand choir sa Maaninoy nga tingog, sa ato ang sponsors karon, sa ato ang mga kaparian, Davao sa tanan, sa ato ang Halandong Obispo, sa pagsaulog sa atong misa karon, ang kapistahan sa ato ang patrona inahan sa kanunay panabang. Sa wala pa makasimba sa alas 6 o karong buntag alas 9, aduna pay misa unya sa alas 5 sa hapon. Nagpadayon ang atong fundraising campaign para sa pagbarog sa ato ang parish church. Anaay na maligya og raffle ticket diha sa gawas sa gusto mo palit o mosuporta sa ato ang proyekto. Sa tag 100 pesos ang usa ka ticket o ang mga premyo nakasulat diya sa tickets o sa ato ang mga tarpaulin. Naghangyo kami sa inyong tabang o suporta para sa katumanan ni ining maong proyekto. Salamat usab sa mga sponsors sa atong Santos nga misa karon. Honorable Mayor Francis J. Bago, LGU of Upol and Family, Bara Barangay Chairman Honorable Clementino Jun Utakan o sa Tibok Barangay Council, Barangay Bara Sangguniang Kabataan, BPSO of Traffic Enforcers, Kapitan Bing Bacalares Ka, sa Barangay Igpit, Barangay Chairperson sa Igpit, o sa iyang mga kauban nga niya karon, daghang kaayong salamat ka. Sa Santo Niño devotees, Abara headed by Sis Inday Caraudi sa mga parokyano sa OMPH. Salamat sa atong mga nag-abag sa ato ang misa karon. Of course, ang nagsaulog sa atong Santos nga misa si Archbishop Jose Cabantan, Father Enrique, ang atong kura paroko, Father Yakari Betero, Father Jovito, Father Louis, Reverend Larry, o sa, of course, no, ang ato ang Archbishop. O ingon man ang atong pura paroko, Reverend Father Enrique Escobar, uban kang Father Yakari Betero, ang Parish Pastoral Council, Parish Coordinating Council, Parish Finance Council o sa tibok parokyano sa OMPH, may tulong sa among dakong pasalamat sa atong mahal nga Arsobispo sa Archdiocese of Cagayan de Oro, Archbishop Jose Cabantan, sa pagdawat sa among imbitasyon na magsaulog ng Santos nga misa karon. Bishop, daghan kaayong salamat sa imong makanunayong pagpangga o suporta sa Our Mother of Perpetual Health Parishioner. Salamat, Bishop. Dagan usab salamat sa atong mga kaparian Silvine Mercy Vicariate nga miabag sa atong 9-day novena masses. Kang Father Ferming Tan sa Upol, Father Ronidon Valmoria sa Bulugan, Father Tolitz Kabaktulan sa Alubil, Father Marlon Hardin, Parochial Vicar sa El Salvador, Father Ong Magracia sa Gitagog, o mga Colomban priest, Father Louis o Father Jovito, daghan kaayong salamat.
Salamat sa mga sponsors from day 1, June 19, to day 9, June 27 sa atong novena prayers o sa mga sponsors sa atong 1 menu o mga food packs. Nawa ang mga leaders and parishioners gikan sa mga kapilya sa Igpit, Youngsville, Puntacon, San Juan, Malingin, Fatima, Guadalupe, Zone 5, Antipolo o mga communities sa Narolang, San Juan, Landless, Vaminta, Jandor, Green Meadows, o sa tanang zona sa Barangay Bara. Ingon man sa mga ministries, apostolates, devotions, and organizations sa atong parokya. Ang ecology, babae sa baybayon, prison ministry, the Lord's Widow, music ministry, lectors, MHOCO, acolytes, catechists, CFC Gawad Kalinga, Verbum Dei, PYCC, BSC, Igpit Charismatic Community, Deaf Ministry, Divine Mercy Devotees, CFC, Interfaith, Migrants, Legion of Mary, Knights of Columbus, SIFLA, Women's Ministry, Familia Community o CWL. Salamat usab sa mga business sectors, Sagatec, OGB, Seven Seas Water Park o National Irrigation Authority na may paambit sa ilahang mga grasya. Salamat kang Engineer and Mrs. Acero and family sa pagpahulang og mga pag-instalar sa mga tents, tables and chairs o sa mga komitiba alang sa selebrasyon karong adlaw. Salamat usab sa atong mga kabatanunan sa Parish Youth Apostolate na naghandle sa atong Parish Night o sa tanang di-participate sa maong programa. Salamat sa nag-decorate sa altar o sa carol na giposisyon sa mga imahen sa mga inahan sa kanunay panabang, ang CWL, Santo Niño Devotees, Divine Mercy Devotees, o kang Mr. and Mrs. Dolores and John Presbytero sa pagpagamit sa ilang sakyanan. Salamat sa nagpahigayon sa pamukaw o dayanan kaganiya nga mao ang Santo Niño Devotees Group. Salamat sa mga banner donors, sa mga parokyano o sa tanang bigahin sa ilang time, talent and treasure, aron mahimong magmalampuson ang pagsaulog nato sa kapistahan sa atong patron. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Mayong buntag pag-usan. Una chisme, Maritel. Ang si Bishop Joe, apil una a las 6 a punta Caro, apil siya. And na naman rason, kung check everything is okay, kayo dito, no, kaya may confuse sa schedule, apil una las 6, kaya napuna siya kung misa las 6, pero ang schedule sa misa las 9. Tahan sa Bishop for this generosity, and this meaning for me, how humble is the Bishop. Isakit and surrender, say, oh, sige, balik ko wala din. Tahan sa Bishop for your generosity. Palingon.
nato pagkaulog sa atong misa karon. Kung ikaw niya kaganiha, biko alas 6 sa misa, so 5:30 na ko ganiha, no? So, okay na po, kinaamag ko sa bisita nga obispo dito sa balay, so siya nagkuha doon dito sa katedral, alas 9. O atong pagdapit ko, pagdapit pag-ampok na to, kay mga daw pa, atong naulugon ang Diamond Jubilee sa atong Archdiocese, Isip Archdiocese, no? 75th anniversary as an Archdiocese. Padayon sa ang Ginoo maanaa kaninyo. Inyong ko sinuulo alang sa panalangin. Ang Diyos na pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Virgin, na igugma sa pagtubod sa kaliwat sa mga tao, maghukom unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kadunay o sa tanang dapit, malabanan na kamo sa Virgin, pinagi kang kinsa na himong kamong takos sa pagdawat sa mabubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo ang karungadlawan, nagatigong o madasigon, aron pagsaulog sa pangilin ni Maria inahan sa kanunay panabang, magdalaon kag mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon o sa mga ganti nga langit nun. Amen. O manalangin kaninyo ang Diyos, makatagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Inahalan na atong santos nga misa, manlakaw kita, ug isang iya ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.